Mga ka-Berks, mayong buntag na ninyo tanan na nasabta diri karon sa lain na sa nga barangay. No? Ang kini, ang kabahin niya po ni sa mga barangay nga nakaschedule karong adlaw, Mayo 25, sa ilang ang pagpangapunapod sa ayuda, ining rice allowance o grocery items nga naglangkob sa mga ayuda nga ipangapunapod karon sa mga konstituwente no, sa nakaschedule na barangay. O nata diri karon sa barangay Port Poyohon, sa atang adakbayan sa Butuan, o ganang kung makauban diri akong katapad, si Barangay Kapitana Archie Palad. No, ang matikon ng Barangay Kapitan diri sa Barangay Port Poyohon. Kap, mayong buntag. Mayong buntag. Mayong buntag. Mayong buntag po sa tanan. Kap, nasaibing ang busy kay ka sukan sa pagsugod ninyo ani, no, pag kahigayon. Kagaina pa ning buntag sa igyon, no? Ang tagkaroon hapit ng kautuhon, gani naaga po na itong mga konstituwente. Kap, sa inyong barangay, pila man ni ang atong beneficiaryo karon sa kining ayuda? Ang total beneficiary sige sa amuha is 886. 886, no? Mugin na yun. Oh, mo fix nga ihap yun sa inyong konstituwente. Kini miagi o pag-validate, miagi yun o kapaga ini kapag sisigaw kinsa gyud ang mga deserving no nang nigawas gyud ang figure na 886 no. Kap kini karon nga gipahigayon nga pag ako na pud ninyo sa ayuda unsa may pamaagi ninyo ani karon nga na plaster ang inyong gi-distribute. Kini siya ano kaya na naman tayo experience katong pag distribute sa SAP itong 5,000 assistance sa atong mga constituent. Kini same nga gihapon nga pamaagi okay. Kaya mong nakita nga mao man ang hapsay o plastado sa mga tao kani nga nagani karon kini one sa ilang ilang registration interview na nila mga personalized sa CSWD LGU kay naabot sa representatives sa engineering office kay sa DSWD so sa dun-sandun ito nga mga paan sa LGU and ito adan mo ay dito sa tatong sa receiving suran ko sila dahil dito ah. Okay, so dito na part ang receiving. Oo. No, pag sulod din na din, naka-number ba ni sila, Kap? Naka-number ni sila, kini silang table-table. Per purok ang lamisa? Dili kung siya may muna itong per purok, okay. Nag-depende sa katong number, kung sa number ilang pangalan kayo, nasa agon man ang uban. So, per table. Per table na yung sequence, number. 1 to 90, dito na table, kini ka bangko. Okay. 91 to 160 kini nga tibol kini bangko. So ang makasulod ani nga linya dili sa ang katong naglinya karon mo ni ang ilang number nga naka-sequence ani nga lamisa. So mao po nay mga taha sa inyo nga barangay kagawad nga mo imo mo asher ani sa ila para mo assist no para ma-plaster yun. So sabay ani nga kap katong wala ma-appeal baga sa naamagin na ng mga kasinatian sa mga barangay nga na wala maapil sa maong listing sa may pamaagi ni Niyoan. Mani karon amo nga gisgutan sa barangay council nga sa barangay pinaagi sa barangay funds amo panitamutan. Okay. Ano kay ato lang actually naka-second wave na ang barangay council sa barangay Fortunon katong sa pagkatagpod ayuda sa SAP. Sa 5,000, ang katong nga wala katagan mo, imong gihatagan sa second wave sa barangay. Sa pagkakaroon, wala po niya mong lingkungan sa barangay council okay. At utawang yung mga constituent na wala naka-avail ani, napuntan, isang gamay. Okay. So at least no, naagya ko yung mga tunol, pero maski di na pareho sa kanaganon, pero ang importante nga naagya ko sila yung madawat na ayuda. Di ka na mismo sa barangay. Oh, so ang inyo na lang ani ang pagpasabot sa konstituwente. Oh, pero karon ka, inyo nang ipahigayon ang pag-listing ana manam? Listing na sa ilaha. So, kini karon na nakadawat ani mo gini pinaka deserving sa tanan mo na na priority. Ang 886 ka mga constituent no. So far ka po sa pinaka challenging ani ninyo nga sa imong kabahin. Ang sa ako ano, grabe nga kini challenge kay ang katong naagi ang nakita nga
mas angay yan, okay. Wala sila sa lista. Naamang yun, huwag yun mali ka yan, naamang yun po'y nakadawat sa isa ka na ay pamilya. Yung isang pamilya-pamilya na sila, kapag nasa household, isa na sila, at paghihapon silang dihangyo. Okay. Gani, na ako yung constituent, hindi, na yung beneficiaries, upat sila. May anak sila ka. Nakadawat naman ni si Safka, pasalamat na may adyo. Nakadawat ni sa 5K. Ang kanos yung 25 kilos, kasayot ko, napainiyangok mo ito sa inyo ha, kanyang ay kabang, so, ako na lang ang ihatag sila. Mayo na yung nana, no? Kuan sad para mabahin-bahin yun sad. Oo. Sa mga nanginhanglan, no? Kitsunan niya. Ilan po mga kasilinganan na sa dili sa barangay. Mga tuya kung di ko ang naabot ko yung na-replace dahil sa patung mga mayo. So, kap, ang kamahin ba niya ma-erase kung baga dili ma-appeal ani niya makulihan na naabay nag-revalidate? Oo. Ang atong kuraparupo na sa masabuhin sa kasila o ang atong atong president okay. Imam Sibina Fabia o atong kuraparupo si Padre Roy Garcia. Aha, so aktibo gadyapon sila nga sila ay nagpahiga yon sa education para makita sa katawhan na di lang kamura ng buot-buot o balhin or replace niya sa mong beneficiary. Okay, Cap Archie, ang imong nabakay pasalamatan. Ayoko, of course, ako no, number one, pinakauna ng pasalamatan ang Ginoo. O ikaduha ang atong LGU, pinagi sa atong mayor, kasi sila ang himo instrumento. Aron na muhatag tabang ka na to. Kang Mayor Ronnie Vicente Candilagnada sa sangguniang panglungsod members. Ang panguluhan ni Vice Mayor Jose Joboy Aquino sa iyang mga kusmanes o sa tanan office sa CSWD nga mabot ang naginia sa tanan-tanan no usap ang kuraparoko Father Roy Garcia ang among chapel president sa Senior San Vicente Ferrer Chapel Mama Josefina Fabia ang mga purpose leaders parent leaders uban po sila sa pag-validate ani ng mga beneficiaries. Labi na po ang ako mga forok presidents. Yes. O ang ako mga barangay workers na mga akong kapuan kanunay sa lihok servisyo sa ako mga pagkakas. Okay. So, mga ka-Berks, no? Maraming salamat Kapitana Archie Palad no? Sa barangay Port Poyohon. Si Imusad niya pagpadayag sa imong pagpasalamat o sa Imusad niya pag-accommodate sa among karon ini na kagayunan no kay ato raman mahinabi si Kapitana through phone fax karon na naging mismo makita na ninyo mga ka-birds sa atong camera no makita ninyo ni Cap sa programa ni Chico J ang atong cameraman karon sa programa Magic Connect kunya alas 3 sa hapon no sa atong ka-birds nga sa Soul Magic FM o mga ka-birds atong hinabion sa dang mismo constituent diri sa barangay Cap para sad nga maatosad nga madungog sad ang kabahin sad sa ina nga pati karon sad no nga naana ina nga di gihulatan nga pag ayuda nga gikan sa mga ka-Berks niyagi ang kita karon diri sa barangay Port Poyohon sa ilang barangay covered court o kini nga bahin karon diri nga patrimony ang releasing area no diri ipanghatag diri ang pag-release sa ayuda nga 25 kilos nga bugas o grocery items nga gikan sa ato nga lokal nga pangamanan sa ato nga dakbayan sa Butuan o karon ato nga hinabion diri ang usa sa mga constituente sa barangay Port Poyohon nakadawat karong tumura sa mismo nga ayuda. Ano ang pangalan galing nato? Lynn Ariola. Okay, Lynn Ariola taga Porok 7. Taga Porok 7 mga ka-Berks po Porok 7 sa diri sa Barangay Port Poyohon. Manang, pila man mo sa inyong pamilya? Lima. No, na mga bata ninyo? Na. Naapod. Amo, mga, usa sa mga deserving constituenting na nakadawat unsa mo inyong dibati karon na naanagin ng 25 kilos. Nalipay, o nagpasalamat kay, bisan sa atong kalisod, nagihapoy nakatabang. So, pila na yung kadlaw ninyo mga konsumo?
Wow, okay. Ito nga sa bulan po dahil ni mga ka-Berks, no? At sa ganyan dyan, ako na kayo atabang sa inyong matag-adlaw na pag-konsumo, no? Sa pagkaon. Dito mismo sa itong lokal na panggamhanan. Sa inyo karon nga sitwasyon, inyo aning ibati ng kalipay yun. Kalipay yun. Yung kalipay nga naka-pain yun. Aha. So, ang inyong nga, sa inyong labay ba, napabamoy na, na dawat niya po? Naapo. So, sa lima ninyo ka mga kauban sa balay, ang inyo ani wala gudbon mo na daw-daw garo na dawat yun na walang-wala yun, no? Kumuha niya ato pagpakisayod sa ating mga covers na mismo si ating naka-interview dari yung mga deserve, ang isa sa mga deserving yun sa 8-5-86 ka mga households dari sa barangay Poyohon. Daghang salamat kisa may mulok doon eh. Doon ako, anak. Ay, karo. Kami na ako kay karo. Okay. So, nagkaya ni Mokre. Okay. Yung anak, anak ni Manang Lee, no? Mga covers sa hangtod karo, nagpadayon diya po ni, dapit ka untuhon na. Pero why undang ni ha nga pag pag-distribute sa niini nga ayuda gikan sa atong pagamanan ato sad nga siren dito sa gawas gadapit no ang ilang nga gipahigayo o ilang nga gipangpaskil nga listing aron nga kini nagpakita nga nisunod gayod ang atong barangay Poyohon ang barangay lideresa ni pagpangulo ni barangay Captain Archie Palad nga nisanong gayod sa transparensiya na gusto gyud nga maimplementar sa atong lokal nga panggamhanan sa atong dakbayan sa Butuan. Mga ka-Berks, diri na sadta karon sa parte nga gipang hay-hay na no ang mismong listahan sa mga beneficiaries diri sa barangay Poyohon. No, makita gyapon ninyo sama sa uban nga mga barangay nga atong nadtuan nga naa na ang ilang pangalan na ang purok no ilang diri nila lantawon kung naa sila isa sila isa sa mga benepisyaryo diri sa barangay Poyohon no gani na diri si unique ni mga ka-Berks kay sa tanan nga atong nadtuan kasagaran gipang dikit lang sa ilang mga bulletin boards no kundi nakita nato kagahapon do ata sa barangay Libertad naapo dito sa ilang gawas sa barangay hall nga gipang dikit-dikit nagtapok ang mga tao naman diri si barangay captain Archie Palad Cap adali Cap nga nganong giingon ani man ni Cap nga murag hinay-hay ako dito sa Gituyo kay kalaminit pag yun ako Gituyo kay ubay-ubay man yun naka-isyo dari sa ako so kasi klase ka mga tao ang bakli bas yung pag-isi ako gilaminit pagsugod sa guidelines na pwede nang mabasa ka din yung guidelines no, gipusta i-appeal ang guidelines no, naapo dahil ang guidelines dahil yung sa guidelines o gang mga kinimoni ang guidelines no unsay napa ang frequently asked question no nadiri unya kini about pud sa food packs no kung unsa ni nga pasabot ani nga food packs nang anong nainom ani unya kini ang flow chart no sa gihatag sa ato nga local government kung unsay ilang pagsubay kung ugaling na ay mga pangutana nga dili maresolba sa barangay naapo diri agiga transparensiya sa ato nga LGU ang mismong number sa city mayor's hotline no so mo ani karon nagpagpahimutang or pamaagi ni barangay Captain Archie Pala dito banan usab sa barangay council agig pagsun asanong sa transparensiya na gusto sa kadumalahan sa atong lokal na panggamanan sa dakbayan sa Butuan. So ani Cap, ang ipilang inyong gingon ani para nga dili magtapok ang mga tao o niya dili madunot ang maong papel o galing sa kung ba galing na ilang aksyonan o erase dili sa dila basta-basta nga matampered. Okay, so sakto sad ni nga pag sunod gani na ata dili ang pinaka last nga page. Mga ka-Berks, so ang 886 no nga constituente beneficiary sa maong ayuda. So dito magsugod
So, kung sa pinaka-uno, ang kaduri ang pinaka-last. Kanas ano yung gipaskin? Kanas ano paskin ka? Adlaw ka, Holmes. Ato naging simana. Naging simana. Oo, so, naawagi rason nga di nila matanaw ang ilang pangalan. No, gani, ato nakita sa ni sa Facebook. Sa barangay Port Poyohon, naasad ni sila'y Facebook nila nga katawa, servisyo sa katawahan. Oh, so, ngana sila ka-transparent ang ilang pagdumala sa ilang barangay dere sa barangay Port Poyohon. Once again, Cap, thank you very much. Congratulations sa imong pag-implementar niining maong transparensiya sa imong barangay. God bless nimo ga amping. Salamat po kaayo Magic at yeah. Sir Glenn, Chico. Thank you. Okay. Hey, hello mga Kaburks, no? Hello. We're moving out sa diri sa barangay Fort Poyohon. Mm-hmm. Ang kaduha nga barangay nga atong na cover karong adlaw sa ilang gipahigayon sa pagpangapod-apod ining rice allowance og grocery items gikan sa atong LGU Butuan. With me here si Chico J, ang official cameraman, official driver. wingman. Oh, para sa iyang programang Magic Connect. Mamagin niya itong servisyo publiko. Para sa mga Kaburks. Para sa itong Kaburks nga masayran ninyo kung unsa ang kasinatian sa atong mga Kaburks usab, yes, sa ilang barangay. No, labi na itong mga Kaburks nga matod pa na inasam-asam ang maong ayuda nga ilag yun sa nga madawat na karong adlawa. No? So sa atong mga nakahinabi ng mga konstituwente nga dakong kalipay nila, no, nga nadawat nila ang kining ayuda karon nga adlaw, no, moto nga sa pipila ka mga barangay nga naka-schedule today na atong nga nasuroy ang duha ka barangay para sa Magic Connect. Chico J. Yan, mga Kaburks. See you again. Next barangay na punta akong ma. Mm-hmm. Karon, no, sa gaina, grabing inita. Karon, midag-om na sad ang atong kalangitan. Managing ko nga, nay kasal, nay panultihon nga, the saying goes, the things I do for my Kaburks. Yes, para sa mga Kaburks na to, no, mo na nga ato gitsad nga siren. Balag bulan, balag init. Oh, balag wapay pamahaw. Wapay pamahaw. Unya natagaan ta dito sa barangay. Thank you. Thank you very much sa barangay Captain Archie Palad, no, na apilan ta ni gani giimbitar ta dito maniudto pero balibad na ta kay naamantay mga lain pang trabaho noon. Motong balibad lang sa ta karong panahuna. Ma ato nasad nga i-check kun sa na pod nga barangay ang maka-schedule. Kundi dito nasad natong bisitahon pod ang maong barangay. So for today, barangay Tandang Sora o barangay Port Poyohon. So check this one out sa programa Magic Connect with Chico J and Man on the Street. Man on the Street, Glenn B. with Chico J. Yeah. Okay, God bless mga Kaburks. Keep safe.